Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag, salamat sa Ginoo niining maanindot nga kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Atong pasalamatan ang atoang praise and worship team pinaagi sa palakpak no sa Ginoo kay indeed pinaagi sa ilahang pag-lead kanato nakasimba kita diha sa Ginoo sa pag-awit og mga alawiton diha kaniya. Atong iduko atong ulo ug moduol kita sa Dios diha sa pag-ampo. Ginoong Dios, ikaw gayud ang among ginadayeg karong kabuntagon ug wala nay lain pa. Kay ikaw man ang angayan nga mudawat sa tanang mga pagsimba ug pagdayeg ilabi na sa imong mga katawhan. Gipangayo namo o Dios karong kabuntagon ang imuhang kaalam samtang kami o Dios magapaminaw ug magatuon sa imuhang pulong ug kini o Dios magahatag gayud og kadasig ug paglaom kanamo nga padayon o Dios magkinabuhi alang sa imong himaya ug alang sa imong kadungganan. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Okay. Na ako'y ambot og kadungog mo anang term nga gitawag og urban legend, no? Urban legend nga mura og istorya nga giingon nga tinuod daw pero murag lisod man siya katuhuan nga tinuod. Ug salamat sa Google kay murag pwede na nato na confirm kung kana nga mga istorya marites lang na siya or naagyud na siya tinuod nga nahitabo. Usa sa mga urban legend nga ako ang gituhuan sa una kay tungod manggod nga gamayon kaayo ko nga bata sa una. Nakadungog ko og istorya nga naa kunoy usa ka bata nga or dako na kuha na siya hamtong na siya apan mubo ang iyang height no or kanang dwarf lugar no. Unya akong nadungog sa balita nga naa kunoy panahon nga nabangga ang ulo ni ining usa ka tawo nga nilihok kuno ang iyahang pituitary gland nga maoy gahatag og kanang growth hormones matud pa to a point nga nausob ang dagan sa iyahang panglawas. Unya ning tubo daw kuno ning taas kadungog na mo ana nga istorya na tinuod. Urban legend baka ani or tinuod. Usa sa rason nga ako aning nahinumduman nga istorya kay galantaw-lantaw ko og kining mo andar ba ni akong dili siya mo andar palihog nga when it comes daw to height pasaylo ako kay mo istorya ko gamay og height. Ato ning tan-awon og mo function ba ni. Gipugnan gyud ko sa Ginoo nga hinahinay lang no kay basin og naay masilo gamay. So mao nang mangayo kog pasaylo daan. Okay. Ang pinakataas kuno nga country sa tibuok kalibutan kay ang country of the Netherlands. Okay. So sa Netherlands kuno ang average height is 6 feet, 6.03 feet. No? Both na ni siya sa babae ug sa lalaki. No? 6-footer ang ilang average height dito sa the Netherlands. No? Unya, ang shortest kay kining gitawag sa island of Timor, dool ra ni siya sa atoa, dool sa Indonesia. Kay ang average height is 5 feet, 1.28 inches tall. So kung ginauna, asa man kaha ang Pilipinas aning shortest and tallest? Uy, ako ang nakita kay duol-duol man gyud ta dito sa island of Timor. No? Nga ang average height of Filipinos are 5 feet and 1.57 inches. Duol ra gyud. Pananglitan og naay matawo sa East Timor nga tag-as, mahimo na gyud tang pinakailalom ani no, pinaka shortest.
So mao siguro ni nga naay mga urban legend kay nangita ko ani nga istorya sa internet murag wa man gyud balita nga kadtong gamayon nga tawo nabunggo ang iyang ulo unya ni taas lang og kalit. Wala gyud nakita nga ingon ana pasaylua. Kay ako abi gyud nako tinuod to sa una may na lang wala na ko gibukbok ang akong ulo para mutaas pod ko kaniadto. But there is indeed a story of a man nga I think dirigikan ang ato ang urban legend. Iyang ngalan si Don Carcos. He lived in during the World War II. In fact, in the 1942, gipadala siya nga mo apil sa gyera laban sa Nazis or Germany. Unya didto sa gyera nabuthan siya og kanang pabuto or bomb ug ang shrapnel ni abot sa iyahang taas gamay sa iyahang right side nga eye unya nawala ang iyahang vision, nabuta ang mata niya sa tuo pero di gyud sa direct hit kundi sa taas gamay sa iyahang mata. And for the rest of his life 64 years nilabay nagkinabuhi siya nga usa na lang ang iyahang panlantaw tungod ato nga aksidente. Unya ang nahitabo nahimo siyang farmer, unya naa siya'y kabayo nga ang ngalan kay My Buddy Kimo. Ang ngalan sa iyang kabayo, My Buddy Kimo. Nga kana bitong ipang racing. Usa ka adlaw, iyahang gibantayan o iyahang gipakaon o gihilot, gilimpyuhan ang iyahang kabayo nga si My Buddy Kimo. Tingala siya nga niduko ang ulo daw ni My Buddy Kimo. Unya gibanggaan ang iyahang ulo diri sa right side kung asa gyud nga naigo siya sa kadtong mga buto, no? Kay kadtong iyang sitwasyon nga buta na ang iyang right eye, niingon na ang mga doktor nga wa na gyud paglaom, di na gyud na makakita. Pero by sort of a miracle, milagro gyud siya. Kay pagbangga daw sa ulo ni My Buddy Kimo, niingon siya nga mauna gyud kuno to ang pinakakusog nga bangga or bunggo sa iyang ulo nga iyang nabatian sa tibuok niya nga kinabuhi. Ug samtang lipong-lipong siya, galakaw siya padulong sa ilahang balay, tingala siya nga nakakita siya balik sa iyang right side nga eye. Na, this is confirmed by one of the magazines, no, o balita, year 2006, nga pinaagi sa pagbunggo sa iyang ulo, siya nakakita bisan og wala nagyoy paglaom daw matud pa sa mga doktor ug mga nurses ang iyahang kaugalingon, ang iyahang sitwasyon. I think mao ni siya ang gigikanan no niining urban legend nato dinhi sa Pilipinas nga kung ibangga kuno nimo imong ulo basin og motubo ka pero wala man gyud pasaylua lang kundili kining nabuta maoy nakakita tungod na bangga ang iyahang ulo. Mga igsuon, when it comes to hopelessness, no, nga grabe ang pagkawala nay paglaom ni ining kalibutana. Daghan kita og mga sitwasyon sa kinabuhi nga miagi kita og ingon ani. Not only once, not only twice, not only thrice, but there had been so many situations sa atong kinabuhi nga murag nakaingon ta nga wa namang gyoy pag-asa kining kinabuhi. To a point even nga murag atuan na lang gidawat ang atoang sitwasyon nga ingon ani namang gyud ko. Pildi na lang man gyud ko kanunay, uyamot na lang man gyud ko kanunay. Nga bisan adunay promesa ang Dios nga kagawasan ug kadaugan nga gikan diha sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Ambot og naa ka sa ingon ana nga sitwasyon karon or miagi ka nga ingon ani nga sitwasyon or aduna pa kabalo ko aduna pay daghang umaabot nga sitwasyon nga diin makaingon ka nga asa naman ang paglaom, asa naman ka o Dios, asa naman ang imuhang promesa. Kung ikaw anaa ang ingunana nga sitwasyon, usually unsa man ang imuhang response?
unsa man ang imuhang response to hopeless situations. Mga igsuon, ang atuang pagaistoryahan karon makita sa ikaduhang hari nga diin aduna kitay makita nga usa ka hari nga ginganlan og si Ezekiah. Si Ezekiah usa siya kahari sa southern part of Israel during that time when it was already divided. Now there were so many kings, daghan og mga hari, ang northern kingdom ug ang southern kingdom nga diin naa nga hari si Ezekiah. Kadaghanan sa ilaha gisulti sa Biblia nga dili matarong atubangan sa Dios. Pero sa southern kingdom adunay pipila nga matarong usa ni ana kay si Haring Ezekias. Nag-ingon ang kapitulo 18 bersikulo 1 ug 3. Karon nahitabo sa ikatulo ka tuig ni Osias nga anak nga lalaki ni Ela, hari sa Israel, nga si Ezekias, ang anak nga lalaki ni Akaz, hari sa Juda, nagsugod sa paghari. So, libuga. Si Ela hari didto sa Northern Kingdom ug si Ezekias sa Southern Kingdom. Maura na'y gusto isulti. Ug sa bersikulo 3, siya nagbuhat sa matarong sa mga mata ni Jehovah. Sumala sa tanan nga gibuhat sa iyang amahan nga si David. Ug mubasa ka sa bersikulo 4, gisulti ug gisaysay didto kung unsa ang ginabuhat nga maayo ni Ezekias nga nahimo siyang nakakuha og pabor diha sa Dios. Niadto na gisulat nga iyahang gipangtangtang ang mga lugar nga pagampo sa mga Dios-Dios, the high places, matud pa sa in English. Iyang gibungkag ang kadtong tuo-tuo nga adunay bato nga naa siguro'y gapuyo nga mga dawindi or uban pa or ginatawag nga sacred stones. He smashed it. He cut down the Asherah poles, mga kahoy nga gitukod aron sa pagsimba kang Baal, aron mangayo sila og ulan sama sa miagi nga mga simana nga murag wa gyud ulan pagkainita. I hope wala mo nagampo sa mga kahoy aron lang moabot ang ulan. Kay si Ezekias mao na iyang gibuhat, iyang gipamutol, and he even broke the bronze pieces of the snake nga kadtong kay Moses. I don't know kung original to, I think dili siya original, pero ang mga tao gabuhat og mga bronze nga snake nga kadtong gibuhat ni Moses nga og motanaw mo niining bronze nga bitin maayo mo. Ihatong gibuak kay wala naman sa Dios ang pagsalig sa mga tao, tuwa naman sa bitin. So that was one of the things nga gibuhat ni Ezekias nga nahimo siyang pinasahi nga hari kumpara sa uban. In fact, some of the kings nga nahimong maayo usab sa mata sa Dios, wala ni nila gibuhat. Si Ezekias lang gyud ang pinasahi nga gibuhat niya ang pagbungkag sa mga pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan niadtong panahona ang pinakadako nga threat or naghatag og kahadlok sa Israel kay kining lugar sa Assyria or the Assyrian Empire. Now, Assyrian empires are one of the world powers kaniadto in history. Apil ni ana ang Babylon, ang Egypt, ug ang Roma, ug ang Griego nga mga countries. Karon would be, we can consider the United States as world power, no? Nga pinakakusgan. But during that time, it was the Great Assyrian Empire. They are located northeast of Israel, nga kung makita ninyo, makabasa mo sa Biblia nga moingon nga adunay mga enemies ang Israel nga gikan sa norte. It's usually Babylon and Assyria. Enemies from the north. Kay moagi pa man didto tubig ang mga Assyrian armies para moabot sa Israel. Kay di man sila pwede mo shortcut gikan sa northeast mo diretso. Kay disyerto man to didtong dapita. Just an information. Pero these kini nga powerful nation are the more barbaric,
Grabe gyud kuno ni ka barbaric ang power, empire. They are merciless and savage compare nimo sa Egypt ug sa Babylon. Ang ilang major weapons were chariots, horses nga naay courage, nga adunay daghang mga tunok, no? And these are very powerful, along with spearmen, bowmen, and slingers, nga dili lang pod sa kanang army but also in the area of logistics, kung unsaon nila pag-transfer ang kini nga mga weapons from one place to another. They were very efficient. They were very barbaric. They were very savage and merciless. They used a system of terror, panghadlok sa mga nasod around them, nga ilahang gina-impale ang mga captives, no? Gitusok nila, no, sa mga bangkaw, ug ilahang pamutlon ang ulo. Unya ang ulo kay himuon nilag kanang murag pyramid nga makita nato sa salida. And every time armies of other nations would see the devastation of these Assyrian empires, magkurog ang ilahang tuhod sa kahadlok of this mighty empire of the Assyrians. During their time, sa panahon ni Ezekias, ang hari sa Assyria kay si King Sennacherib. Ang hari nga si Sennacherib. And this is such a fearful king, kay niining panahona ang northern Israel na pildi na sa Assyria. And we know that the northern Israel were so devastated na pildi gyud sila og ayo, naguba gyud ang ilahang sitwasyon, nga many of them were scattered all over the world during that time. And now si Haring Sennacherib nanuktok na sa atubangan sa kingdom ni Haring Ezekias. So this was the first hopeless nga sitwasyon nga giagian ni ining hari nga si Haring Ezekias, nga matud pa sa Biblia nakakita og pabor sa Dios. Liman ka? Nakakita ka og pabor sa Dios, pero apan naa ni ingon ani nga sitwasyon sa imuhang kinabuhi. Adunay gipadala nga tawo si Haring Sennacherib nga ginganlan og si Rabshakeh, no? Rabshakeh. Tan-awon ninyo sa 2 Kings 18 around verse 20. Naa diha si Rabshakeh. Aron sa pagpanghadlok kang Haring Ezekias. Usa sa gisulti niining si Haring Sennacherib pinaagi sa iyahang delegate nga si Rabshakeh. Kani, ayaw kamo og pamati kang Ezekias, kay kung magalukmay kaninyo nga magaingon si Jehovah magaluwas kanato. Yun siya nga, this is mocking God. May mga Diyos ba sa mga nasod nga nakaluwas gayud sa ilang yuta or sa iyang yuta gikan sa kamot sa Haring Assyria? What a mockery of God. So I was thinking naaning tawhana with all of his delegates, very proud. Naadiha ang mga katawhan ni Haring Ezekias ug niingon siya, kinsa bay makaluwas kaninyo? Manawag mo sa inyong Dios nga si Jehovah? Kaya ba kamo niya luwason? Kinsa bay mga nasod nga amuan ang gipildi or gipildi na sa hari sa Assyria nga naluwas? Sige, tawag mo sa inyong Dios, pero dili ka na makapugong sa gahom sa hari sa Assyria. And every time, no, dili lang ni siya kasa, nagpadala pa og letter ang hari sa Assyria aron sa pagpanghadlok kang Ezekias. And every time, the response of Ezekias was prayer. Every time he experienced kaning pagpanghadlok, hopeless situations, Ezekias would come to the Lord on bended knees. Sa ikaduhang hari, 19, versikulo 1, pagkadungog niya sa gisulti ni Rabshakeh, ug nahitabo sa pagkadungog ni ana sa hari nga si Ezekias, iyang gigisi ang iyang mga sapot, ug mitabon siya sa iyang kaugalingong sapot nga sako,
ug misulod sa balay sa Dios, balay ni Jehovah sa templo ug didto nangamuyo siya sa Dios. Makita pud nato sa letter nga gipadala aron sa pagpanghadlok kaniya, niingon pod ang bersikulo 14, ug gidawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga kamot sa mga sinugo, ug gibasa niya kini ang pagpanghadlok sa hari sa Assyria. Ug si Ezekias misaka ngadto sa balay ni Jehovah ug gibuklad niya kini sa atubangan ni Jehovah, ug siya again nangamuyo ug nagampo sa Dios. Kumusta man ang atoang mga pag-ampo sa Ginoo, mga igsuon? Sa kalibutan karon nga ginatawag nato nga sekular o humanistic nga kalibutan, oftentimes ang mga tawo wala na gatuo og supernatural. Og ang nakahadlok niini, most of what is taught, especially sa ato ang mga kids in the education system, kay kini nga panghuna-una. Have you ever had a subject of prayer in your elementary and high school? Because our world today believes in science. To a point nga, wala na ang mga milagro o mga supernatural, to a point nga they are pushing God away sa atong nasod or sa kalibutan, in fact. That is why dili ta matingala nga daghan kayong mga tawo karong panahona adunay mental problems, from depression leading to many suicide. Because many people are hopeless during this time. But there is such a power that can overcome hopelessness. Mao kana nga muduol kita sa Dios, kay diha gikan ang atuang gahom sa usa ka Kristohanon, gikan sa pagpiko sa atong tuhod diha sa Dios. You know, couple of weeks ago, nakadungog ta sa katong duha ka mag-uyab nga teenagers nga niambak sa Marcos Bridge, no? And it was also during that time nga series of nights nga naay mga tawo nga gadala og placards sa Marcos Bridge. And they were putting words such as naay paglaom diha kang Ginoong Jesus. And I believe there are churches who are doing prayer meetings daw didtong dapita. And niagi mi kas-a diadto unya nakita namo ang mga placards of certain Christians putting up words nga there is hope in the Lord Jesus Christ, believe in the Lord Jesus Christ, adunay paglaom mga igsuon, ayaw kamo kawad-an og pag-asa kay naa ang Dios. And while I was driving og naabot ko sa balay, nag-ingon po ko nga unta naapod ta ato sa GCAF, no, nga mobuhat pud ta og ingon ato nga pamaagi. But then I thought more and I realized mao man ni ang ginabuhat sa GCAF day in and day out. By the grace of God, no? Every time we talk to people and tell them about the goodness and the love of the Lord Jesus Christ in their lives, we are actually offering hope. When we come together in prayer, especially Wednesday evening, or when you pray at home, praying for people, we are actually praying for the Lord to help and give hope sa kadtong mga wa nay paglaom sa kinabuhi. And I tell you, naminaw ang Ginoo. Naminaw ang Ginoo. Ang inyuhang mga pag-ampo, bisan usahay, wala tay emosyon, murag kulang man ang akong emosyon, Lord. Murag di man manlimbawt akong balhibo, samtang ako gaampo. Pero I tell you, the Bible is saying, nga regardless of your emotion, when you pray, the Lord listens. Powerful ang pag-ampo, mga igsuon, ug mauni ang gibuhat ni Ezekias. But one thing about Hezekiah in English, that when he prayed,
na say specific kind of intention or motibo sa iyang pagampo. Makita ka na sa ito ikatulong nga bersikulo 19. Niingon siya, gaampo siya sa Ginoo, niingon siya, busa karon o Dios o Jehovah among Dios. Luwason mo kami, nagapakiluoy ako kanimo gikan sa iyang kamot or sa kamot sa hari sa Assyria. Aron ang tanang gingharian sa yuta manghibalo nga ikaw Jehovah mao ang Dios nga usara. So that the nations will know, kingdoms will know that you are God. So, it's not merely bisag unsa klase nga pagampo maoy paminawon sa Dios bisan og wala na gyud siya'y kapuslanan kay bisan ang dili magtotoo ang mga Muslim, ang mga Hindu nagampo mampud na sila. But there is this specific kind of prayer nga kabalug yun ta nga paminawon sa Dios. I call this prayer as kanang fame-aimed prayer. Fame-aimed prayer. Or usa ka pag-ampo nga na ang tumong mao ang hibaya sa Dios. Ang pag-ampo nga ang tumong mao ang himaya sa Dios. Usa ni siya ka pag-ampo nga yes mangayo ta og specific nga mga butang. Lord, luwasa kami. Lord, tabangi kami. Lord, nahadlok ko, taghai ako og paglaom, og kaikag, og kadasig. Apan, ang tumong niini kay dili lang taman sa akoa. Oftentimes, ang ato ang mga pag-ampo kay ang tumong is often ako rataman. Lord, og imuha kong tabangan niini sa ako ang negosyo. Ay, salamat Lord. Natabangan ko. Okay na ta. But this kind of prayer goes further. Mas lalom pa siya kay regardless og matabangan ka or dili, ang imuhang pag-ampo mauman nga Ginoo sa imuhang paglihok, mailhan ka sa mga katawhan. Nga Ginoo sa imuhang pagtabang sa akoa or bisan nga imuhang i-delay imong pagtabang, naa kay katuyuan regardless og dili matubag ang klase or gusto nako nga pangayo kanimo. Lord, imong himaya, ako ang pangandoy. Ako ang tumong nga ikaw mailhan sa mga katawhan. Lord, ayuhon man ko nimo niining ako ang sakit or dili. Ang akong tumong o Dios nga ang mga doktor, ang mga nurses nga gatambal kanako, makaila kanimo. Makadungog kung unsa ka nga makagahom ug nahigugma kanila para sa imong kahimayaan. This is fame-aimed prayer. Pag-ampo nga ang tumong mao ang himaya sa Dios. And this is the kind of prayer that God will surely answer. Kay mao man pud ni ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga ang kingdom sa Dios, ang himaya sa Dios moabot. Your kingdom come, your will be done on earth. Ang tibuok kalibutan makahibalo ug makaila sa gahom ug sa himaya sa Dios. Fame and prayer nga ang Dios mailhan sa ako ang mga pag-ampo ug mga desires sa akong kasing-kasing. You know, kini nga mga pag-ampo gitubag gyud biya sa Ginoo kang Hezekias. If you look at history or sa mga written books of history, naa si Haring Sennacherib, naapod ang iyahang pag-atake sa Israel ug sa Judah, nga even gipildi niya ang United Army of Judah and Israel during that time. Pero walay nakasulat nga record nga nganong niatras si Sennacherib kauban sa iyahang army. He has great hundreds of thousands of armies.
ready to attack Judah. Pero walay nakasulat bisag usa. But the Bible gives us an answer kay gisulat sa Biblia. In verse 35 of 2 Kings chapter 20, 2 Kings chapter 20 verse 25, niining gabiuna, no, sa pagampo ni Ezekias, ang anghel sa Dios ninaog, went out, ug gipamatay ang 185,000 ka Assyrian soldiers sa ilahang kampo. Dili tanan, pero 185,000. So pagmata sa kadtong buhi, gamay na lang sila ug nakita nila ang 185,000 dead bodies all over. Pagkakita adto ni Haring Senakirib, nanguli ang tibok army kauban si Haring Senakirib, ug pagkaabot sa ilahang panimalay didto nagmukmok ni kaon og dukot kani si Haring Senakirib. Unya few days later gipatay siya sa iyahang duha ka kaugalingong anak nga gusto mo puli sa iyaha isip hari. History sa kalibutan never really understood nga nganong ang usa ka great empire nipildi sa usa ka gamatitoy nga Judah o nga kingdom, which is Judah. But the reality of what happened is revealed to us that the hand of God worked. Ang anghel sa Dios, the angel of the Lord, or sometimes it's even God Himself who comes down as an angel, gipamatay kining tanan. In hopeless situations, mga igsoon, I hope nga ang ato ang first recourse is to pray. Kay mga igsoon, ang Dios ni Haring Hezekias, kay mauramang gihapon nga Dios nato karon. Wala man siya nausob. Maminaw man siya sa atong mga pag-ampo. Pero there is one thing that we need to learn. Nga ang ato ang mga pag-ampo, dili dapat perminti lang naka-point sa atong kaugalingon. Tabangi ang ako ang business, Lord. Tabangi ang ako ang health. Ayuha ang akong anak. Okay man na siya, mga igsuon. Pero ang ato ang gisulti sa Dios is ipalawom. Kay taphaw ra nga pag-ampo. Ipalawom ang ato ang mga pag-ampo nga maghangyo ta nga, Lord, sa imuhang pagtubag niining ako ang mga desires, ikaw unta ang mailhan. Ikaw unta ang mahimaya, makailasamot ang mga katauhan nga nganong nahimo kong ingon ani tungod og alang lamang gayud sa imuhang himaya ug kadungganan. Mga igsuon, ang Assyria ug Babylon usa na siya ka ehemplo or simbolo sa Israel of kanang hopelessness. Tungod sa grabe ka barbaric o powerful nation, when these nations come, often the people of Israel would crumble in fear. Kung kita aduna po'y hilabihan kadako nga problema nga moabot sa atong kinabuhi, often mabalaka biya gyud ta. Magkurog pod ang ato ang tuhod sa kadako sa problema. Oftentimes we point to other savior sa atong kinabuhi. Unsaon man ako ni pagsulbad ni ining Assyria ug Babylon. Most of the Israelites would go to the Asherah poles. Tabangi mi Baal. Most of them would go to the sacred stones. Kini naay gahom nga mo luwas ka nako, muingon lang kog darna. Luwason gyud ko ining mga bato. Ang uban mo adto didto snake, bronze snake. Oh, ayuhon lagi gyud ko sa Ginoo kung mamahid lang ko ani ug mostorya ko og mga Latin. Oftentimes we go to different stuff. Sa panahon nga murag, Lord, dako naman kog utang. Asa may bangko diha nga mas dako og pautang?
mangutang ko para bayaran na pud nako ning utang, pero mas dako mag-interest. Agoy, samot. We are digging our own graves, matud pa. That's why Hezekiah destroyed all of those. Because he wanted to point not just himself, but people to the King of Kings, to the Lord of Lords, who is so mighty, who is so powerful, nga ang Babylon o Assyria, mura lang siya kumingking, gamay pa. Oftentimes, we go to other stuff nga muluwas ka nato gikan sa mga problema. We forget that it's only through bending our knees, asking the Lord of hosts, nga maoy mutabang ka nato, kay siya man ang powerful. In fact, this even happened. Sunod nga bersikulo. Sa chapter 20, dili lang nga, munang nakaingon ko nga kini si Haring Ezekias, mura ni siya si Job. Although grabe gyud tong kay Job, kay nangamatay man gyud no ang tanan niya nga sa palibot. So there are external problems, giluwas siya sa Ginoo. Pero karon internal na nga problem, bersikulo 1. Niadtong mga adlaw si Ezekias nagsakit nga nagaungaw sa kamatayon. Grabe na gyud ni nga sakit. No kay nagaungaw naman siya sa kamatayon. Ug si Isias nga manalagna or propeta, ang anak ni Amos, si Isaiah, no? Miadto kaniya og miingon kaniya, kini mao ang gipamulong sa Dios. Ezekias paminaw, hikayon mo ang imong balay kay ikaw mamatay og dili mabuhi. Imagine, tuwa ka sa ospital, imuhang tawgon si Pastor Marvin Joe. Igabot ni Marvin Joe, miingon siya, oy, hikaya imuhang pamilya kay ikaw brad, wa nagyoy pag-asa, matay nagyug ka. Sulat siguro kag letter sa mga elders no nga palihog bagog ko og i-kickball ni Marvin Joe kay di man ni siya makadasig oy. Mas ma-depress man noon ta aning kahimtangan ni. But this is what Isaiah said. Ang imong sakit, mamatay na gyud ka. Again, the next verse. In hopeless situation, asa padulong si Haring Ezekias? Sa pagampo. He went to the Lord in prayer. He asked the Lord, Lord, ayuha ko para sa imong kahimayaan, ayuha ko. Ug indeed, the verse says that the Lord added, he found favor in the Lord, and the Lord added 15 more years in his life. No? So regardless of external nga mga problema, daghan kayo na, or internal nga mga problema, sa imong kinasuluran. Always come to the Lord in prayer, mga igsuon, pag-ampo. Because it's powerful. Pag-ampo nga adunay katuyuan nga sa himaya sa Dios. Last night, niadto ko og kanang memorial service. Wa ko kaila actually sa family. But one of our brothers here, mao'y tuklod ka na mo or nag-connect sa amua nga mag-join sa memorial. I will not say his name kay wala man ko nananghid sa iya. Pero as I was preaching there sa pulong sa Ginoo, pagkahuman ang asawa sa namatay si Mrs. Uy. Niduol og niingon siya nga, salamat sa mensahe pastor. Nag-desire ko nga makasimba unya sa inyong simbahan one of these days. And I was thinking ay salamat Ginoo nga imuhang gigamit ang mensahe. Pero I realized nga dili lang siya with the message of the Lord adtong gabiuna nga maoy nakahatag og kadasig sa iyaha nga mosimba og mo mangalagad sa Ginoo hopefully, but it's really of the heart and the love of one of our brothers nga dili lang kasa kapila gabalik-balik aron sa pagminister sa pagpray sa ihang bana nga kadtong namatay. And he even told me nga yes, daghan man og mga Christian church nga ni bisita, pero kasa lang nagpray, okay gihapon, salamat sa Ginoo.
But what they really valued was the constant nga pag-adto sa pagpakita sa gugma ug paghimaya. To a point that she said na I had joy or happiness sa pagkamatay sa ako ang bana, kay kabalo siya nga peaceful ang kamatayon sa iyang bana, kay nawalihan sa gospel, nakadawat siya kang Ginoong Jesus o giampuan pagyud. Regardless. My brothers, again, this hope, wala man gyud nawala. Ilabi na nga, buhi ang ato ang Dios nga si Ginoong Jesus, dili gyud ni siya mawala. Usahay lang gyud, mapildi ta sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Mapildi ta sa atong huna-huna, nga gauna kanunay, wa na gyud ko, unsaon na lang akong anak, unsaon na lang sila, di na gyud sila mabuhi, kay ingon ani naman akong sitwasyon. Gauna atong huna-huna, mauni gadala ka nato sa mental nga problem, depression, to a point of hopelessness. Because we don't come to the Lord in prayer. Again, badikon gyud nako perminti. Sa panahon of hopelessness, you come to the Lord. Kay nga naman, next slide palihog. Tora. Kay kung ang himaya sa Dios mao ang nakataya, kung ang pagkabantog sa Dios, ang iyang pagkasikat mao'y nakataya, uy, sibugon gyud na sa Dios unsa man ang bukira na. There will always be miracles if what is at stake is the glory of God. That's why we pray for His glory. Iyang himaya. Mas lawom nga pagampo, dili lang sa akong kaugalingon, kundili para sa himaya sa Dios. Kay lihukon sa Dios ang kabukiran, milagro makita nimo kung himaya ang at stake. If what is at stake is His glory. And this is what Hezekiah did sa panahon nga abi niya nga, nagyud, pildi nagyud mi. Grabe nagyud, ingnan ko sa among pastor nga mamatay daw ko. Mayo pud untag doktor pud gyud no, kay kabalo. Kini pag yun si propeta, pastor. But the Lord found favor because Hezekiah trusted in the Lord. Now there is one thing that is very gusto nako nga isuryahan nato. Kay nag-ingon man ang si Isias sa 19, no? Nag-ingon siya nga, wala ba ikaw makadungog, no? This is speaking for the Lord. Kung giunsa ko kini pagplano or giunsa sa pagplano sa Dios sa dugay na karon, o giplano sa Dios kini gikan pas karaang panahon or before the world began, giplano na ang tanan sa Dios. Matud pa ni Isias, gisulti niya kang Hezekiah, karon gipahinabo ko kini. Karon nahitabo na. Aron maimo ang paglaglag sa mga kinutaan nga mga syudad sa mga tipunog nga magunubon or the Assyrian Empire, matud pa, nga maoy mo atake sa ila. I want to clarify this because there are many videos na karon diha sa social media, sa TikTok, nga kanunay nagsulti nga walay Dios. Ang usa sa rason nila nga walay Dios or dili na kamo dapat magampo kung naamang galing Dios, kay giplano naman tanan sa Dios. Sukad pas una, hantod sa future, planado naman ang tanan. Nganong magampo pa man ko? Nganong magampo pa man ko nga planado naman kaha? But Hezekiah did, even though with this truth. So in other words, ang kini nga kamatuoran nga giplano na tanan sa Dios, ang tanan nga mahitabo tungod kay siya gamhanan, labaws tanang makagagahom, ug ang ato ang pagampo, dili siya inconsistent, dili siya bangga. That is why Hezekiah continued to pray. Nganuman, atong gisulti ganina or giawit ganina, ang Dios labaw sa tanang butang or labaw sa tanang butang gihigugma ka, no?
And on the other way around, ang Dios labaw pod sa tanang mga butang. Ang Dios dili makabot, dili matungkad sa atong panghuna-una, dili nato masabtan ang iyang pamaagi, kay siya labaw sa tanan, dili nimo siya makumpara sa tanang mga butang hinimo. That is what we call the transcendence of God. Apan naapoy karakter ang Dios nga siya duol kanimo. The immanence of God. Now this is very important to understand. Kay matud pa sa Biblia, gibuhat sa Dios ang tibuok kawanangan nga even ang universe is in the palm of His hands. Kabalo man ta, labi na katong science lover, kung unsa kadako ang universe. Ingon ana pod labaw ang Dios, dili makumpara. Grabe kadako, grabe kagamhanan. That is His transcendence. Pero nag-ingon man pod ang Biblia nga ang Dios naa kanimo. Nga ang Espiritu sa Dios naa gapuno sa usa ka tawo. Nga kung naa ang Espiritu sa Dios, dili lang man ni ang Espiritu kay di man nimo pwede bulagon ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. The fullness of God is upon every believer. Na unsaon man nimo paghuna-una. Dako kayo ang Dios. O gamay pud kaayo siya nga naa pud siya kumpleto sa matag usa kanimo. How do you put that in your mind? So unsa man na sa atong mga pag-ampo na dayon, nag-ingon ang usa ka writer. Tungod kay ang Dios naa kanato, God can respond to our prayers. Apan siya dili pud makabot dako kayo, yet His power dili siya mausab. Ang iyang plano dili mausab. Grabe no? He can respond to your prayer kay naa siya duol kanimo. Apan ang pagkasiya dili na mausab, mahigugmaon, puno sa grasya, puno sa kaluoy, hustisya, balaan, dili na mausab ang Dios. Apan sa imong mga pag-ampo, He can respond in His character and promises to us, He will not change. We can always appeal to this truth when we make our petitions and supplications before Him. Di ba? Unsa may plano sa Dios sa kadtong wala gatuo kaniya. Ang resulta man gyud is kalaglagan aron makita ang iyang hustisya, di ba? Kita na biya ta ana nga dalan, padulong biya ta sa kalaglagan. Uy, nganong nausob man? Maramag nausob ba ang plano sa Ginoo? Wala. Kay plano manggihapon niya nga kita iyang tinawag luwason. He can respond to us because He is near to us. But He is so big nga dili pud mausob ang iyahang mga plano ug ang iyahang pagkasiya. So amazing. On one hand, God is unchangeable. Dili siya mausob. Ato ang kaugmaon is secured in the hands of the triune God. Mao kini ang ato ang seguridad nga moduol kita in submission to our prayers and petition. Ang usapod ka paagi nga ang Dios nakasabot gayud kanato, duol kanato, that we can be emotional. Pwede gyud ta maghilak sa ato ang pagduol diha kaniya. Magbakho diha sa pagduol sa iya, ilabi na sa panahon nga naga-experience kita og mga sufferings. However, atong hinumduman nga dili nato ma-manipulate ang Ginoo. Bisag unsaon nato ligid-ligid diha. Nga kita mga parents, pag muligid na ang atong mga bata, mapildi man gyud ta usahay. Hopefully dili gyud ta papildi. Pero ang Ginoo bisag unsaon nato pagligid-ligid, di man gyud mausob ang Ginoo. We cannot manipulate God. But if our prayers are genuine and true, He listens and He responds. Matud pa sa usa ka si Augustine of Hippo, nag-ingon siya. God does not repent as does a man, but as a God.
Kay naaman sa Biblia nga murag ni repent man ang Ginoo sa pag-judge sa sa usa ka nasud kay nagampo man ang Nineveh. Remember? Uy, ni repent man si God. But Augustine of Hippo says, God does not repent as does a man, but as God. Just as He is not angry after the manner of man. Kay si Jesus nasuko, pero wala siya nakasala sa iyahang pagkasuko. Nga or pitiful or maluoy sama sa ato ang pagkaluoy, nor masilos sama sa ato ang pagkasilos, but all He is God. Dios gyud gihapon ng Dios. Bisan og naga-ekspresar siya og ingon ani nga emosyon. God's repentance does not follow upon error. Nga ang pag-usob sa Dios sa iyahang huna-huna lugar dili pariho sa ato ang pag-usob nga adunay sayop. The anger of God carries with it no trace of a disturbed mind, nor His pity the wretched heart of a fellow sufferer, nor His jealousy any envy of mine. Instead, God will always be God. Maunang gaampo ta. Maunang aduna tay confidence nga moduol sa Dios. Kay ang Dios nga naminaw kang Ezekias, wala nausob. Naminaw gihapon sa atoa, maminaw gihapon sa ato ang mga mulo. But can He respond? Yes. Because He is near to us. Whatever kind of desire, whatever kind of prayer, if we pray for His glory, iyang himaya, then God will move mountains. Ang problema lang mga igsuon, with Hezekiah, na siya'y sayop. Kay sa panahon nga hopeless siya, gaduol siya permintis Ginoo. Nakaron, gitubag man sa Dios ang tanan niyang mga pag-ampo. Say nahitabo, sa bersikulo 12 to 13, okay na, wala na ang Assyria, na anay extra nga kinabuhi si Ezekias. Niadtong panahon na si Berodak Baladan, okay, sama ni siya ba? Ang anak nga lalaki ni Baladan, hari sa Babylonia, nagpadala og mga sulat og usa ka gasa kang Ezekias. Kay nakadungog siya nga si Ezekias nagsakit. Apan naayo naman, pag-abot ni ining mga tawhana, si Ezekias namati kanila og gipakita niya ang tanan nga naa sa iyahang balay. Gipakita niya ang mga insinso nga mahalon kaayo. Gipakita niya ang mga gold o silver nga naa sa templo. Gipakita niya ang kaanyag sa Israel tungod kay siya nahimong hari. So there was pride in the heart of Ezekias sa panahon nga hayahay na siya. Nakalimot man siya sa Dios. Maunang ingon si Isaiah kay Hezekiah, hear the word of the Lord, paminaw Ezekias, the time will surely come when everything in your palace and all that your predecessors have stored up until this day will be carried off by the Babylon. Or kuhaon sa taga-Babylonia, kay ikaw nahimo namang hambugiro, mapuno sa a pride sa iyahang kaugalingon and all of his accomplishments nga dili ra bagyod siya maoy nagbuhat, grasya ra bagyod sa Ginoo. Mga igsoon, this is also a reminder for us. Ilabi na sa kadtong mga kaigsuonan nato diri nga, oy, murag hayahay man ko karon, wa man ko'y problema. Ay, nasulbad na gyud ang akong dakong problema, Lord. Kabayad na gyud ko sa utang tanan, hurot na, yahay na. Katulog na ko hinanok karong gabi. But we need to be warned, brothers and sisters, because it is during these times nga ang yawa aktibo. O nga ato apong kasing-kasing magpasagad og pataka to a point that pride will well up in our hearts.
So what should we learn from this story, grand story of Ezekias? Maigsoon, inumdumi ka ni. Sa tanang panghitabo or sa tanang hitabo sa imuhang kinabuhi. Whether in problems, in hopelessness, or sa kalipay o sa kaharuhay sa kinabuhi, himuong tumong mao ang pagpasidungog sa Dios. Always remember the Lord. Always remember that we are created to give glory, pasidungog, aron musikat ang Dios sa atong kinabuhi. Dili nato kalimtan ang mga pag-ampo, mga igsuon. Dili nato kalimtan ipaila ang Ginoong Hesus sa ato ang mga palibot, pinaagi sa pag-share sa gospel, sa atong mga silingan, sa ato ang trabaho, because this is what we are made of. Ug naa diri ang ato ang katagbawan sa kinabuhi kung nagagukod kita sa himaya sa Dios. Don't be sidetracked. Focus on the Lord mo na ingon ni Pablo or sa writer of Hebrews. Dagan kita, fixing our eyes in the Lord Jesus Christ. Sa panahon man nga adunay abundang tubig sa atong pagdagan or sa panahon man nga naa kitas disyerto, we put our trust and faith in the Lord ug himuon natong tumong ang pagpasidungog sa Dios. Amen ba, mga igsoon? Atong palakpakan ato ang Ginoo, manindog tang tanan ug magampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imuhang pulong. Salamat o Dios nga ang Dios ni Ezekias mao gihapon ang amuang Dios karong panahona. Ang Dios nga puno sa gahom, labaw sa tanan, walay makakumpara. Ang Dios nga naminaw kanamo, ang Dios nga duol sa matag usa kanamo, ang Dios nga nakahibalo sa amuang giagian nga mga pagsulay. Lord, nagaduol kami kanimo. Lord, nagatindog ang imuhang mga anak karong panahona. Matag usa kanila o Dios, nagpasan usab sa tanang nagkalain-laing mga kabugaton sa kinabuhi. Kabalo ka o Dios kung unsa kini kabugat sa ilahang kinabuhi. Kabalo ka o Dios nga kini nagtandog sa ilahang mga pagtuo diha kanimo. Lord, no matter what it is, whether it's relationships nga nangaguba, whether it's a sin nga kanunay nga nagpildi kanila, temptasyon nga kanunay nagpildi ug naghatag og kaguol sa ilahang kinabuhi. Whether it's financial problem, O Lord, whether it's problem sa eskwelahan, problem sa relationship as husband and wife, Lord, we put them all at the feet of our Savior, the Lord Jesus Christ. Labaw ka sa tanan o Dios, kining tanan sama sa Assyria ug sa Babylonia, wala kini dili kini makaikakumpara sa imuhang pagkagamhanan. Lord, tabangi ang matag-usa. Tabangi ang matag-usa. Tabangi kami o Dios nga moduol kanimo nga ang amo ang tuhod nagapiko ug nagahangyo kanunay sa imuhang grasya ug kaluoy. Tabangi kami o Dios nga kami mahimo usab nga source of hope ug paglaom sa mga nagkalaing-laing mga tawo sa amuang palibot. Help us to point people to God, to His glory, to His Son, our Savior, the Lord Jesus Christ. Lord, salamat kay ikaw ang Dios nga buhi ug naminaw sa matag usa kanamo. Kanimo gayod ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.